Every time nga masuko ta, ipatigbabaw ang gugma kanunay. Timan mga igsoon nga once mo salo pang adlaw nga nasuko pa ka og naghigda ka nga nakay kasuko inig ugma masuko gyapon ka hantod mahimo na siyang pagdumot hangtod dihan tayma wa ka kaybaw nanaday agiana ng yawa no. Lain na kay mga mood nimo lahi na mausab na makadamay na kag uban no magdumot na ka kay nganuman ang pagdumot makakosya og kasamok. Di na ta mahimong panalangin og kataw-an na ta sa atong silingan. Moingon din mao nay Kristohano mapandol ang uban nato. Para mahimo tang blessing mga igsoon every time nga masuko ta atong kontrolo no. I believe mga igsoon we have the Holy Spirit and we have the fruit of the Holy Spirit which is called the self-control. Kaya na to kontrolo natong emotion dili kay atong emotion may mo control nato. Dili nato tugutan nga sa atong kasuko makasala ta. Ug ayaw pasalupi og adlaw imong kasuko kay once mo salupa natong adlaw magabian ta maugmaan. Diha dapita atong gitagaag lugar ang yawa. Ug ako ning balik-balikon once ang yawa nakakitag lugar automatic buhaton niya bisag unsay gusto nato kay na naman siya pultahan.